Mateo Kapitulo 6. Ang tudlo ni Jesus mahitungod sa paglimos. Kinahanglan magmatngon kamo nga ang inyong mga maayong buhat dili ninyo himuon sa atubangan sa mga tao aron lamang sundayag niini ngadto kanila. Kaysa ingon ni ana, wala kamoy balos gikan sa inyong amahan nga anaa sa langit. 2. Busa, sa maghatag kag limos, ayaw pagpatingog sa trumpeta sa atubangan mo. Ingon sa ginahimo sa mga maot sa sulod sa mga sinagoga ug diha sa kadalanan, aron sila pagadaygon sa mga tao. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga sila nakadawat na sa ilang balos. 3. Apan ikaw, sa maghahatag kag limos, ayaw pahibaloa ang kamot mong wala, sa gibuhat sa kamot mong tuo. 4. Aron matago ang imong limos ug ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago, magabalos kanimo. Ang tudlo ni Jesus mahitungod sa pag-ampo. Singko. Ug sa mag-aampo kamo, ayaw kamo panig-ingon sa mga maot, kay sila aron makita sila sa mga tao mahigugma sa pag-ampo nga magatindog sa sulod sa mga sinagoga o diha sa mga lingkuranan sa kadalanan. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga sila nakadawat na sa ilang balos. 6. Apan ikaw, sa mag-aampo ka, sumulod ka sa imong lawak og takpi ang pultahan. Ug mag-ampo ka sa imong amahan nga anaa sa tago. Ug ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago, magabalos kanimo. 7. Ug sa inyong pag-ampo, ayaw kamo pagyamyam sa mga pumulong-pulong nga walay kapuselanan ingon sa ginahimo sa mga Hintel, kay mao ilang pagdahom nga pagadunggon gayud sila tungod sa ilang daghang sulti. 8. Ayaw kamo panig-ingon kanila, kay ang inyong amahan sa langit nasayod na sa inyong mga gikinahanglan, bisan gani sa wala pa kamo makapangayo kaniya. 9. Busa mag-ampo kamo sa ingon niini nga paagi, amahan namo nga anaa sa langit, pagabalaanon unta ang imong ngalan. 10. Paanhia ang imong gingharian, pagabuhaton mo unta ang imong kabubuton, dinhi sa yuta maingon sa langit. 11. Hatagi kami aron karon sa pagkaon namo sa matag adlaw. 12. Ug pasayloa kami sa among mga utang, maingon nga kami usab nakapasaylo man sa mga nakautang kanamo. 13. Ug ayaw kami itugyan sa panulay, kundili luwasa kami gikan sa daotan. Kay imo ang gingharian, ug ang gahom, ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 14. Kay kun mopasaylo kamo sa mga tao sa ilang mga paglapas,
pasayloon usab kamo sa inyong langit nung amahan. 15. Apan kun dili kamo mupasaylo sa mga tao sa ilang mga paglapas, ang inyong amahan dili usab mupasaylo sa inyong mga paglapas. Ang tudlo ni Jesus mahitungod sa pagpuasa. 16. Ug sa magapuasa kamo, ayaw kamo pagpadayag nga masulubon, ingon sa mga maot, kay sila magapadaot-daot sa ilang mga nawong aron lang makita sa mga tao nga sila na nagpuasa. Sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo, nga sila nakadawat na sa ilang balos. 17. Apan ikaw, sa magapuasa ka, kinahanglan manghiso ka hinuon sa imong ulo, ug maghilamos ka sa imong nawong. 18. Aron ang imong pagpuasa dili makita sa mga tao, kundili sa imong amahan nga anaa sa tago, ug ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago magabalos kanimo. Ang bahandi didto sa langit. 19. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang kaninyo dinhi sa yuta diin ang tangkob ug ang taya nagakutkot, ug diin ang mga katawhan nagapanakasaka ug nagapangawat. 20. Hinunua pagtigom kamog mga bahandi alang kaninyo didto sa langit diin walay tangkob ni taya nga magakutkot ug diin walay mga kawatan nga magapanakasaka ug magapangawat. 21. Kay hain gani ang imong bahandi, atoa usab didto ang imong kasing-kasing. Ang suga sa lawas. 22. Ang mata mao ang suga sa lawas. Busa, kung maayo ra ang imong mata, ang tibuok mong lawas mapuno sa kahayag. 23. Apan kung masakiton ang imong mata, ang tibuok mong lawas mapuno sa kangitngit. Busa, kung ang kahayag sa sulod nimo mauna ang kangitngit, pagkadako gayud sa maong kangitngit. Ang Dios ug ang mga bahandi. 24. Walay bisan kinsa nga arang makaalagad sa duha ka agalon, kay mahitabo man nga dumtan niya ang usa ug higugmao niya ang ikaduha, o dapigan niya ang usa ug tamayon niya ang ikaduha. Dili kamo makaalagad sa Dios ug sa mga bahandi. Ang kaguol ug ang kabalaka. 25. Busa, ingon ko kamo, ayaw na kamo pagkabalaka bahin sa inyong kinabuhi, kung unsay inyong kanon o unsay inyong imnon, o bahin sa inyong lawas. Kung unsay inyong ibiste, dili ba ang kinabuhi labaw pa man kay sa kalanon ug ang lawas labaw pa kay sa biste? 26. Tan-awa ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Wala sila magpugas ni mag-ani ni maghipos ngadto sa mga dapa. Apan ginapakaon sila sa inyong langit nung amahan. Dili ba labaw pa man
Labaw pa man kamo bili kay kanila? Ug kinsa man kaninyo makadungog og usa ka takna sa gitas-on sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka? 28. Ug nganong mabalaka man kamo bahin sa bisti? Palandungan ninyo ang mga leryo sa kaumahan. Giunsa nila sa pagtubo. Wala sila magbudlay ni magkalinyas. 29. Apan suginlan ko kamo nga bisan pa si Salomon sa tibuok niyang katahuman wala gani makabisti sa Dios ang mga tanom sa kaumahan. Nga karon buhi pa apan ugma iga salibay na ngadto sa hudno. Dili ba kamo labaw pa nga iyang pagabistihan? O mga tao nga jutay pagsalig? 31. Busa, ayaw na kamo pagkabalaka nga manag-ingon. Unsa may among kanon? O unsa may among imnon? O unsa may among ibisti? 32. Kay ang mga hentel nagapangita niining tanang mga butanga. Ug ang inyong langitnong amahan nasayod nga kamo nagakinahanglan niining tanan. 33. Apan mo'y unahan niyo ang pagpangita sa gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Ug unya kining tanan mga butang igadugang ra kaninyo. 34. Busa, ayaw na kamo pagkabalaka tungod sa ugma. Kay ang ugma may kabalaka tungod sa iyang kaugalingon. Igo na alang sa adlaw ang iyang kaugalingong kalibog. Ayaw pagpanghukom sa uban.